and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Be still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Peace, grace, and mercy gikan sa Ginoo mainyo nining adlaw sa inyong pagpaminaw. O ganiya nasab kami magpaambit sa pulong sa Dios diha sa Book of Acts o sa libro sa buhat. Ang title nato karon mao One Heart, One Mind, Possible Only in Jesus Christ. Ang usa nga magkayusa nga kasing-kasing o hunahuna posible lamang diha ni Kristo Jesus. So dugani ko ninyo sa pag-ampo ug una nato basahon ang pulong sa Dios. Langit ng amahan, mahimayaon ka nga Dios, gamhanan ka nga Dios. Buutan, maaghop, mapausanon nga Ginoo. Bisan sa imong pagagamhanan, nagpaubos ka alang kanamo. Grabe ang imong gugma alang kanamo, O Dios. Ngangtod karon ako nga nakatilaw ni ini, nakakita ni ini. Mangangha gihapon ko. I'm still in awe and always in wonder. Nganong gihigugma human ang tao kinsa man kami. Apan Ginoo, aniya kami karon naminaw ug ang naminaw karon panalangini. Aniya ako karon magabatbat o magasulti sa imong mga pulong. Anoint my lips, O God, and hide me behind the cross. Himo nga ikaw ang madunggan, mahimaya, mapataas. Ug ibaw sa tanan, tagay mi kaalam ang matag usa ka namo sa pagsabot sa imong pulong. Ug ibaw sa tanan, himo ang mga tangtang, ang mga bakak ug mga sayop namo nga mga gituhuan, pulihi sa mga kamatuoran naggikan lamang kanimo. Kay imong pulong Ginoong Dios, wala manggayoy sayop. Ginoo, akong itugyan ang akong kaugalingon kanimo ug ang mga naminaw karon sa ngalan ni Kristo Jesus diha sa imong kaymayaan. Amen. Sa atong basahon ang Acts chapter 4 or buhat 4:32 ato sa 36 at 37. Akong basahon sa English but sa akong pagtudlo ni Cebuano ni mga kaigsuonan. So ako i-mix kay ang kadaghanan sa nato di sad kay kasabot og pure nga Cebuano. Ang uban sad di sad kay kasabot kung pure ang English.
So mga mix naman ta. So nagampo ko nga tagaan mo panglamdag sa Ginoo. Atong basahon, all the believers were one in heart and mind. No one claimed that any of his possessions was his own, but they shared everything they had. With great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus, and much grace was upon them all. There were no needy persons among them, for from time to time those who owned lands or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone as he had need. Joseph, a Levite from Cyprus, whom the apostles called Barnabas, which means son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. So there are three things nga atong tanawon karon. Makita nato dinhi ang selflessness, sacrifice, service. Makita nato dinhi ang pagkapatay kayo sa kaugalingon, kanang dili daw na nga tao nga buot mo sakripisyo o mo serbisyo. So one heart, one mind. Kano sa mata makakita ni ining kasing-kasing o hunahuna nagkahiusa? Diba makita nato na kung ang duha ka tawo nag-uyon nga magminyo sila? Ato sa ning makita kung ang usa ka basketball team hiusa kay sila sa ilang pamaagi diin sila makadaog. Or makita nato sa community, baryo, or sa nasod nato, labi na karon sa atong pakigbugno sa COVID-19. Sa kaminyoon, hinuon, nagiusa ang duha para magminyo sila, pero after nagayuban months lang, o ban years, dili na usa ang ilang kasing-kasing o dili na usa ang ilang hunahuna. Kaya ang bana, ang iyang sayang kasing-kasing iyang hunahuna, magtuman siya. Ang asawa, magtuman sa siya na sa iyang kasing-kasing o sa iyang hunahuna. Sa basketball team, o asad, kung mag-iyahay na duwa ang 5 ka player diha isa korte, di na sila kadaog. Individual naman, di naman usa ilang hunahuna, dili na sad usa ang ilang kasing-kasing. Umasa na sa atong sitwasyon. Kung di ta magkahiusa, nga musunod yun ta, nga magmasta, nga mugawas, mag-social distancing yun ta, maglimpyo yun ta, inikaday na tong sud sa atong panimalay, di kita musunod sa atong mga leaders, kadautan, disaster, guban pa, ug kamatayon lang ang mang hitabo din ka nato. So nga nung nisulti man ko nini mga butanga, it is because dunay something nga atong sundon sa atong pagtuon dinhi sa pulong sa Dios. Then ang early church nga gitukod ni Jesus Christ, nahimos lang mga tao nga usa hunahuna ug usa ra ang ilang kasing-kasing. Ug kini tungod sa ilang pagkaila ni Jesus Christ. Now nga man ni atong makitaan as we go it verse by verse sa atong study. So point number 1 na to. Ang usa ka o one heart and one mind mahitabo lang ni kung dunay selflessness. Sa to pa less and less sa kaugalingon. Ano natong makita sa Acts 4:32 nga nagasulti nga tanang magtotoo nagkahiusa ang ilang kasing-kasing hunahuna. Walay bisag usa kanila nga ni-claim ang naa nila balay, kotse, outer kotse sa unang mga balay, kayutahan, guban pa, ila. Kundi ila yung gi-share, ilang gibahin nga to sa uban nga wala. So kung atong reviewon ang mga nakitabo sa mga apostoles natong previous nato nga pagtuon para makasabot to sa atong teksto, atong makita ang experience nila sa persecution. Gilutos sila. Dili lang sa mga ordinary nga tao, kundi sa chief priest, sa mga labang kaparian o sa ilang mga leaders. Kani pagod ang mga tao nga supposedly mutabang nila nga magpasabot sa pulong sa Dios ug makaila sila sa Mesiyas. Batan-awa dinhi ang result. Meaning batan-on nga simbahan nga gitukod sa Ginoo. Iusa ilang kasing-kasing, iusa ilang hunahuna tungod kay usara ang Espiritu Santo nga nagpanglihok kanila.
Nasayod ta sa diha ang tao moduol og maila ni Jesus Christ mahimo siyang anak ni Kristo Jesus. Nituo sila ni Jesus Christ. Nidawat sila nga siya ang Lord and Savior. Mao nga nahimo silang anak sa Dios tungod kay nahimo silang anak dili tungod sa natural descent o sa tupa kay anak sila mama magpapa or naghimo ang mama magpapa nga manganak sila or ang lalaki babae magunaw na sila nga manganak sila kundi decision o gibutan sa Dios nga ang usa ka tawo makaila kaniya. Mao na to makita sa John 1:13. Now ato sa ning makita diin si Kristo Jesus ug usa ka labaw nga pari nga Hudiyo nagistorya ni Jesus Christ si Nicodemus. 3 times giklaro ni Jesus Christ nga siya naggikinahanglan ni Nicodemus nga siya mataw pag-usab sa Espiritu Santo. Akong basahon sa English, akong translaton sa Cebuano. Ningon si Jesus Christ, I tell you the truth, no one can see the kingdom of God unless he is born again. I tell you the truth, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to the Spirit. Ngayon si Jesus Christ sa diyan istorya na sila. Sultihan ti ka sa tinuod. Way makakita sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya pag-usab. Sultihan ko usab ikaw pagbalik sa tinuod, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw sa tubig ug sa Espiritu Santo kay ang unod mga anak og unod nun nga tao apan kung ang Espiritu Santo may muhatag nimo og kinabuhi mataw sad ka diha sa Espiritu. Manatong makita dinhi sa young church nga gitukod ni Jesus Christ nga ang Spirit of God nakahimo nilang magtotoo nga nagkahiusa sila sa kasing-kasing ug hunahuna nga para nila unsay na nako pwede na nako ihatag nimo. Kaysa dihang ang Ginoo musugo nila na daghan nimong kaigsuonan nga wala intay kaon ibaligya ning imong portion sa yuta o unsa makadaghan man kag balay o ihatag ang kwarta ngadto sa mga apostoles kay sila ang nakibaw kinsa ang mga nagkinahanglan kay niini. Ug sa dihang sugoon sila sa Ginoo, naging kuwag Ginoo dili apostoles, dili tawo nagsugo nila. Wa sila question, wa sila complain. Kay nasayod sila nga manager lang sila sa tanan nga katigayunan o butang nga gihatag diha kanila. Kung nasayod sila, ang Ginoo ni hatag niini, ang Ginoo sad makabawi ni ini. So, makita na to dinhi ang gahom sa Holy Spirit. Kay ang the book of Acts, ningon ang daghang mga Bible scholars nga acts ni of the Holy Spirit ang mga buhat ni sa Holy Spirit nga nagpanglihok diha sa kinabuhi sa simbahan diin ang ilang natural tendency kay kita sa atong natural tendency daw man ta laog man ta mugunaw na raman ta usay na nato manghatag raman ta para nindot tan-awon sa kadaghanan lang. So ang natural tendency sa tao selfish. Giusab sa balang espiritu nahimo silang selfless nga tao. Okay? Less and less ang ilang pagtan-aw silang kinabuhi o sa ilang pangkinahanglanon. Manang makaingon ko, kinsa man dyan makausab sa tao? Only God. The real God who is in heaven, nga ninaog na langit, agikan sa langit, nga nisayuta na matay gilubong o na banhaw. Siya lang ang makausab na to from the inside out. Ang problema magud sa tao, ganahan ta mausab ta pinagi sa gawas nung pamaagi. Manghatag ta saad, charitable sad kay ta, pero ang sulod wala na usab, ang kasing-kasing wala na usab. Mao nang daghang problema kay ang problem is not the problem is the heart. Ang problema gyud sa tao ang kasing-kasing. So kung dili ang Ginoo may muhari sa kasing-kasing sa tao, di gyud na siya mausab. Kay hinumdumi kani mga tawhana nga sila na maligya silang kayutaan, balay, uban pa mga bakat nga nila unsa pa para ihatag nila ngadto sa mga apostoles para mahatag, ma-distribute ngadto sa ubang makatawhan. Ilang kabubuton wala sila pugsa sama sa mga kulto o sa uban pang mga pundok-pundok nga nag-ingon ni ilasad sila Ginoo.
Now, kani nga milagro, ang makabuhat ni ini, ang Ginoo ra. Ug makabuhat ang Ginoo og milagro sa kausaban kung ang tao iya jung i-surrender. Tinud-anay i-surrender ang iyang kinabuhi. Nga dunay paghinulso sa iyang sala. Ug iyang paghangot sa pagtuong na ihatag sa Ginoo diha kaniya. Kaya remember, kung di ta motuo ni Jesus Christ, na siya lang ang makapasaylo sa atong mga sala, siya lang ang nipalit sa atong mga sala, wa gyud tay padulngan ning kinabuhian. So nga sa matag individual nga nagtapok na sila together as a church, nakita ang dili pagkadaw kundi ang pagkahiusa sa pagtinabangay sa matag usa. So kung gingon ninyo, ang makaposible lang paghimo og transformation, change or kausaban mao lang ang Dios pinagi sa iyang grasya o sa atog sang pagtugot nga usbon gyud ta sa Ginoo. Na may daghang gihapon mga Christians nga maingon sila Christian sila, pero when it comes to giving, when it comes to money, daog gihapon sila. So may God help them. Now, ngano mang may inani man ang tao? Ganahan ko nga mo demonstrate, kalimot ko himo og stick. O nga mamalihog ko og toothpaste. Ballpen o kanang daka ballpen. Mamaliw ko sa akong mga team din, he. Praise God. Salang. Kung kani imong himuon nga ibutang ba? Iba itukod man nimo? Itukod nimo din ha. Kung mao na ang yuta, mabugwal ka, di ba? Para ligon, di ba? Ligon, di na yun ang mairog. Now, di man ta kahimo og hayhayan o bisag unsa mao ni ang horizontal kung wala ni ang vertical. So importante kani hinunaon nato. Ang Dios nasa langit, kita nasa yuta. So kining atong relationship sa Ginoo must be manigitawag og vertical relationship. Nakadinhi, muhangad ka sa Ginoo, mutugyan ka sa imong kinabuhi, lig-unon nimo ang imong relasyon sa Ginoo. Then, mura kag kahoy nga giugbok dinha, nga sagsaon ka og tandog di na jud ka maibot. Kay gikuptan ka sa Ginoo. Okay? Now, mao ni ang vertical, horizontal relationship. Unsa man niya makita, di ba cross? Kay kaning vertical, okay ra among may interact ang mga tao na dinhinga na minaw. Ang vertical relationship mao ni ang isig ka tao, matag usa nato. Mao bitaw nang ang ginikanan sa anak sa ginikanan, gubot conflict, matag igsuon conflict. Okay, bisag asa ta conflict ngano man naay problema nato ang atong pagka-selfish, pagkadaw kana bang ang kilabutan or ang akong pagkinabuhi is about me. Kinahanglan adyo ko ana, nadyo ko ani, ako joy nindot, ako joy bright, ako joy wapa, ako joy everything else. Ya, o yan ang mahatag mo sayon nga ako maning hinaguan, ako maning kwarta. Now, kaning mga tawhana nga nakaila ni Jesus Christ, especially at that time, naka-exercise jud sila sa pagpanghatag because sa ilang kasing-kasing nakibaw sila ang Ginoo may tag-iya niini. Og nakatag-iya sa dang Ginoo nila. Mabitaw kung kibaw ka ang Ginoo nakatag-iya nimo, mo makabarog ka for God and anything about God. Mao na nga importante kay ni mga kaigsuonan. Now, mani gitawag na to ang early church consisted jud of purely saved individuals. May pure kay wa pa manggoy problema sa ilang church. Di pa karon sa daghang mga Christian nga church, pero daghang mga problema. Ngano man na? Kay at that time, lisod kaayo nga mahimos ang born again. Lisod kaayo nga mahimong Christian o mudawat o mahimong follower ka ni Jesus Christ. Kung may bawang kang Jesus Christ, lutuson ka, i-persecute ka. Kaya nga naman, kay mismo si Jesus Christ gilutos biya sa mga kaparian o sa mga leaders nila. Wa man siya dawata nga Mesiyas.
ug ang iyang mga apostoles, ang iyang mga followers, si Peter ug si John, unsa man itabo nila sa atong previous nga pagtuon, nakibawta nga ang ilang gibuhat naghimos lag milagro nga nakalakaw ang bakol. Gidakop naman hinuon sila o gipriso. Unya, gihudlat-hudlat tayo, ayaw na mong sulti ani ngalan ha. Ngalan anang Jesus ha, ayaw na mong sulti ana. Ayaw na mong preach ana. Nya kibawta ni adto sila sa ilang mga katawhan, ni-report sila, nagampo sila. O gitagaan sila sa Ginoo sa ilang gipangayo. Nga Ginoo tagay mig kusog nga magpadayon mi. Musulti mo hisgot sa imong ngalan. So mao ning makita na to dinhi, it was not easy. So ang tinuray nga Christians mubarog sa iyang pagtuo og dili hakog sa tanan nga naa niya. Sumuta na lang ko kung ikaw didto og ako sa kahata mudawat ka tang Jesus Christ atong panahon na. Ikaw rag ako may makatubag na na. But atong nakit-an nga katong ni join nila ni Peter og ni John sa mga apostoles, nakakita sila sa ilang need, sa ilang pangkinahanglanon sa nabanhaw nga Dios nga mao si Kristo Jesus. Nakasabot sila nga Ginoo siya, nga siya lang ang makakuha o makapapas sa ilang mga sala o makahatag kanila kinabuhing walay katapusan. Ilang baliwala ang mga threat, ang mga paghadlok, panghudlat sa ilang mga leaders. Kay para nila, importante kay nila ang ilang pag-ila ni Kristo Jesus. Nga para nila kung kinahanglan nimo antos o lutuson ng maayo compassion me, then so be it, aron makabot na mo ang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. So makita na to ang persecution, no? Nakahimo nila nga mas nitakpot silang maayo. Nga naa sila one heart and one mind in Christ Jesus. Nga doon na sila special attitude kinaiya of being selfless. Kay ang tanan nga naa kanila, pwede radyo nilang ihatag balik sa Ginoo. You see, ang gugma sa Diyos, kung nakadawatan ni anak, makahimo nato sa paghigugmasab sa ubang isig ka magtotoo. Most of all, una patong uban nga dili wa mo to ni Kristo Jesus. Kay dinhi makita nato ubang mga Bible scholars nagtuo nga daghan ang niila ni Kristo Jesus nga mga pobre jud in town kaayo, nga nakinhanglan kayo og tabang. So mahimo kog laing illustration. Kaning toothpaste, di lang ko tanawon kung saan siya nga brand. Ang container mo ni ang bag-ong nataw ni Kristo Jesus. Kay kuan man siya, bag-ong tao siya ni Kristo Jesus, tanan nga gihatag sa Ginoo, gisuod ani nga toothpaste sa Ginoo na. So kumingon ang Ginoo, gawas din ha, panghatag, wa siya mahimo kundi mo hatag, ug di gud siya moingon nga di ko. Tako mo ni bawa di ko mahatag og toothpaste. Ingon ana ang tao nga nag-ila sa Ginoo. Dili ka magpanuko sa paghatag when God tells you, ihatag na. I-give up na. Kay knowing, kinsay tagiya sa tanan, apil sa kinabuhi, ang Ginoo. So inside, niini mao ang gugma sa Diyos para sa iyang katawhan. Ang cup, no, para nako, ang cup sa toothpaste, mao ni ang faith sa bag-ong magtotoo. Nga kibaw siya, nga sige siya gatag, di siya mapurdoy. Sige siya gatag, dili siya yung di na ko kakaon na, sige na ko gatag, di makakaon gapon siya. Kaya ang iyang gugma o ang iyang pagtuo diha ni Kristo Jesus, kung iyang exercise son pagmaayo, makapagawas what he has to where God led him to give. Mao nang dadunta mo sa susunod na to nga punto. Muambak ko one verse, o nga rita sa verse 34, 35, o nga, later on 36. Tungod kay ni-claim sila nga, unsay na anak ko, di mo yun ako sa Ginoo man yun eh. Walay pobre, walay naglisod sa ilang mga kaigsuunan. Kay from time to time, ilang ibaligya ang ilang kayutan o mga balay, o ilang dadon ang halin. Okay? Kay sa sunod na makakita ta nga na nangilad.
Okay, gidagin ang tanang halin, bisag piso was lagi kuha ngadto sa tiilan sa mga apostoles og gidistribute ni kung asa ni ihatag. So, klaro kayo ang gihatag sa verse 20, chapter 4, verse 34 to 35, nga ang follower ni Jesus Christ, nagbuhat sila something beyond, murabag, labaw pa sa gi-expect sa mga katawhan. Kay wa joy usa nga nagkulangan nila, especially for sure sa food. Kay nanuman, muhatag sila. Mo nagingon ang charity, kanapitang imong pagkamanggihatagon, dili para masikat ka. Kundi natural imong pagkamanggihatagon nga gigiyahan sa Ginoo. Kay kanang manggihatagon nga wa sulti sa Ginoo para ra man napasikat nga kunuhay manggihatagon siya. Ug labaw sa tanan manghatag siya para lang makapangay siyang pabor ug balik sa gihatagan. Dili ingon ana ang Kristohanon. Muhatag ka kung maabot man ang panahon ikay na kinahanglan, dili ka magunahuna nga kaning tawhana nga akong itagaan. Muhatag nagbalik nako. Expression lang na ang paghatag sa tao nga nahimong gawas non diha sa iyang pagkamakasasala o sa iyang pagkaulipon sa kwarta o sa material ng mga butang. Manang makita nato din si Barnabas. Acts chapter 4 verse 36 to 37, si Joseph nga usa ka Levite gikan sa Cyprus nga gitawag sa mga apostoles og Barnabas o kay anak siya sa encouragement o kusog siya mo encourage. Iyang ibaligya ang iyang sa kayutaan o gidasan niya ang kwarta ngadto sa mga apostoles. So gi-introduce ning tawhana dinhi nga kani siya nahigugma sad sa Dios. O tungod sa iyang gugma sa Dios o sa iyang pagkatao pag-usab, tungod kay doon na siya personal relationship sa Ginoo, ang iyang good deeds, ang iyang mga maayong buhat ni follow. Kay dili man iya gibutang ang iyang security diha sa iyang mga kabutangan, kundi iyang gihatag ang iyang security diha ni Kristo Jesus. Kibaw siya nga, akong Ginoo, may muhatag sa akong pangkinahanglanon. Mo na nga makita na to more about ni si Joseph by next week. However, there's another thing nga ang Holy Spirit ga-accomplish niya sa simbahan. Verse 33, sa dako nga gahom, ang mga apostoles nagpadayon sa pagtestigo sa resurrection o pagkabanhaw ni Ginoong Jesus ug daghang kayong grasya ang niabot kanila. So itong makita din great power. Unsa man ang power? Ilang power? No. Why ang tao tapulan ta mo deklarar nga ang Ginoo pasikato na to di taganahan ana, pero kung sulti ta batas tong kagalingon, kusog kay tang sulti na ana, kita pagani mo dahil sa tong kagalingon, may kay ko nga tao, may kay ko manulti, bright kay ko, nakoy daghang mga achievements. Pero no. Makita na to din nga ang power nga nagpanglihok nila nga nagsigi sila og testify may tungod ni Jesus Christ bisag kibaw sila nga possible prison sila o patyon sila sama ni Jesus Christ tungod sa gahom sa Holy Spirit. This is one thing nga kadaghanan sa mga Kristohano ni fail gayud sa pagsabot. Sa dihan ni dawat ka ni Jesus Christ nga imong Dios ug manluluwas, nani mo ang Ginoo. Ug ang Holy Spirit diha mo'y nagpanglihok ug maayo diha sa imong kinabuhi sa kausaban nimo ug sa mga ipabuhat pa sa Ginoo diha nimo o pinaagi kanimo. Now, ngano man ang Holy Spirit nagpanglihok magmay nila? Makita na to dinhi sa verse 29 kung atras ka, pero di na tamo tanaw dito unsa may lang gibuhat sa verse 29, di ba nag-gather sila together kuman sila nakabuhi gikan nito sa mga elders nila o sa mga labang pare, sila si Peter ug si John, ug nias sila sa Ginoo, tagaay mig kaisog Ginoo nga mo speak sa imong word, ug gitubag sila sa Ginoo. Ang Holy Spirit nagpanglihok nilang maayo nga after silang prayer meeting, I don't know immediate ba ni or later ba ni siya, but ang Holy Spirit nagsigig panglihok kanila nga isug kay sila nga nagsangyaw, wala makiglalis ni sangyaw sa pulong sa Dios o labi na sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus gikan sa mga minatay. Now, para nako good.
kung tinuray nga nakailangan ni Jesus Christ, una na kay kausaban sa imong kinabuhi. Ikaduha, ay imong bakba mapuno na sigig sulti may tungod ni Jesus Christ. O ikatulo, makita na nga ang imong kinabuhi, kuan ka, galanti ka, kung asa ka, giyahan sa Ginoo nga mutabang o mo hatag. Amen? So, selflessness, service, ug sacrifice. Now, dinhi, ang service dinhi sa tinod nga question, dili ang ka nag-serve ka din ha, nangalagad ka din ha, para nako, ang greatest service that you can do to God is nagsigi kag sulti may tungod ni Jesus Christ nga wa kay kompromiso, wa kay kukahadlok. Kaya remember, dapat lang pirmi mapasikat sa every opportunity nga ihatag sa Ginoo nato ngadto sa atong mga family, sa atong mga silingan, sa atong mga kahigalaan. Kay si Jesus Christ lang ang nagbanhaw gikan sa mga minatay. Kay tan-aw nato dinhi. Ang gi-emphasize ni Dr. Luke, anong ninguman siya nga nag-testify sila sa resurrection of Jesus Christ. Nga nung maingon nag-testify sila ni Jesus Christ, period. Because walay Diyos nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Si Jesus Christ lamang. O gi-emphasize nako, number 1 sa ako ni nga pagtanaw, nga gi-emphasize ni Dr. Luke ang nagsuwat aning Book of Acts, tungod kay ang mga leaders nila at that time ug ang ilang mga elders nag-continue sa pag-deny o pag-reject ug di gyud sila motuo nga si Jesus ang nabanhaw nga Mesiyas. Diin kini ilang gipatay diha sa cross. Ug bisan pagdaghan ng mga nitestigo nga nakakita silang Jesus Christ, buhi gayud siya ug labaw sa tanan sa bag-ong nahitabo dunay bakol nga nakalakaw. Kay si Jesus ang ninawag gikan sa langit ug naayo sa bakol, dili. Sa ngalan ng ni Jesus Christ, nabanhaw ang bakol. Nabanhaw bakol. Naayo ang bakol, sorry. So, ang other possibility nga gi-emphasize din sa Ginoo nga ang resurrection ni Jesus Christ maiilad yung gisigi jud og sangyaw tungod kay bisan kaniadto ug hangtod karon. Ang simbahan ni Kristo Jesus, ang mga tao nga di-declare Christian sila, ilang gi-downplay. Wala nila jud tagay importansya ang pagkabanhawon sa Ginoo. Kay ngano man ang tao wa man gihapon mubutang sa iyang tinuod na pagsalig ni Jesus Christ, kundi gihatag nila ang ilang pagsalig sa mga Diyos nga gipanghimo nila. At bago bitaw ta daghang mga kunuhay maayong tao nga daghan kunog maayong binuhatan nga gituboy nga Dios sa ubang katawhan. In fact, ningon sila di ba tayo himong Dios, pero ngadto sila mangayo og tabang gihimo silang mediator. Nga klaro kay ang 1 Timothy 2 verse 5, 1 Timoteo 2 versikulo 5 nga nag-ingon, usa lang ang tigpaktilwala sa tao o sa Diyos, ang Ginoo nga tao at the same time si Jesus Christ nga iyang gitugyan iyang kaugalingon aron ta malukat gikan sa atong pagka makasasala. So di pwede natong himuon silang mediator. Kaya we need to understand nga ang tao nga patay dili pwedeng mahimong Diyos bisan pa sa ilang daghan nga mga binuhatan. Kaya atong tandion, sila kumpara ni Jesus Christ. Ang patay nga tao, dili mabanhaw. Jesus, ni banhaw. Ang patay nga tao, wala ni kayab sa langit. Nabanhaw, hindi kayab balik sa langit. Si Jesus Christ rana. Wa sila makahimog mga supernatural nga mga miracles, healing, signs, wonders sama sa bakol na himong nakalakaw, paralytic nakalakaw, ang buta nakakita, ang bungol makadungog, ang patay mabuhi, ang 5,000 ka makalakinaan, way labo sila mga anak, so mga asawa nagkakaon, gikan lang sa 2 ka isda o 5 ka pan, Jesus did. So kung iphanay ta sa mga maayong buhat, layaw ra kayo ang tanang mga tao. The book of John mismo, si John in the Gospel of John, ingon siya, kung isuwat bang tanang gibuhat ni Jesus Christ, mapuno ang tibok kalibutan.
Kay ana kadaghan ang iyang gibuhat. So every day, busy kaayo nagpakita si Jesus Christ when He was here on earth that He is God by doing so many good deeds. Way makatupong o makalabaw sa iyang mga maayong buhat. So di ta pwede katuboy sa usa ka tawo nga mahimo siyang Dios tungod lang sa iyang mga maayong binuhatan. Ug labaw sa tanan, dili ganito mingon nga, ala nabanahaw niya pag-abli sa lungon, hala wa madunot. Salamat ta ko sa COVID kay wala na balsamar. Salamat ko sa COVID kay ditso na lang jud og tabon sa lungon, ditso sa ni lunganan. Wala na daghang mga unsaon nimo. Marcos bitaw. Pwede na to himuong Dios kay inta pa maglawas ang tud karon. Tungod sa mga chemicals. Magsuunan. Miracles nga gibuhat sa tao kumpara sa miracles gibuhat sa Ginoo. And still di ta motuo nga si Jesus Christ ra gyud ang agianan padong sa langit. We're missing the whole point og ato yung gitukmod atong kaugalingon sa imperno. Manang mangutana ko, doon na pa ba'y Diyos labaw pa niya? Doon na ba'y Diyos, nga ningon, atong gituboy nga Diyos nga ang ilang ngalan, may ngunta sa ngalan ni Adet, lakaw, bakol, mulakaw? Kay si Saint Bernadette, atong gituboy. O kinsa pa ng uban. Bisan ang mga apostoles atong gituboy nga nahimong Diyos, nag-uol kay Stagmaya sa Maria. May kasuunan, I'm talking this to clarify so many things, not because I intend. When I was confronted these things before, suko sad ko. Pero at the same time, in my heart, sakto bitaw. Garbor mo gud nato, good garbo. Now, asa man dadun ta sa atong garbo? Imperno. Ablihan na to atong hunahuna. Intelligent man ka ta. Labi na kung makaingon ta nga, nag-eskwela ta, nag-graduate ta, mabitaw nang pabisayon dyan ko sa Ginoo. Kadaghan may intang wa makagraduate, pero mas bright sila kaysa mga edukado, kay nga naman, kasabot sila nga si Jesus Ginoo. So man nga, why maka-equal ni Ginoo Jesus sa iyang stature, sa iyang status sa kinabuhi, sa iyang mga na-accomplish, sa iyang power, sa iyang gugma, sa iyang kaayo. So ngano man jud magtuboy, maghimo pamantaglain nga Dios. Kibaba mo nga kaning kagahi sa atong ulo, gipropesiya na ni sa Ginoo diha o gisuwat yun ni sa Ginoo sa Book of Revelation. So I challenge you once again, read the Bible. Your Bible. Why laing kabasahon ka na ng Bible? Pangayuan lang sa Ginoo ang paglamdag, ang understanding. Kay makita din nga bisan sa daghang kalamidad, sa famine, sa gubat, sa plagues, nga moigo sa tao, daghan gihapon ang dili maghinusol. Even now, tanawa ang tibok kalibutan karon. Bisan kita karon, daghan ang nagatubang sa kalisdanan sa COVID-19. Pero seldom kay ta makadungog nga nay mga ta nga niingon, pasaylo ako Ginoo sa akong mga sala ug ikaw na gyud Ginoong Hesus ang akong himuong mediator agianan tigpatilwala sa Dios ug sa tao. Ang mga tao hangtod karon nagpadayon gihapon sa ilang mga daotang mga buhat. That's why kani nga propesya kay mga butang man ni apocalypse, things that will come, kinahanglan ato ning paminawon bisag di ta kasabot sa tanan. Kay ang prophecy nga na-fulfilled na nga mao ang pag-abot sa anak sa Dios na hitabo naman na 2,000 years ago. Niyan siya ron luwason ang kalibutan, and yet until now daghan gihapon ang nagdumili sa pag-ilaka niya. So know this, paminawan ang Ginoo mo balik siya di na pagluwas kundi paghukom na sa tanang buhi o sa tanang minatay. Ug daghang mga lisod jud kay kung gilisdan sa COVID na pay mas grabe kalisod na ini. Ug napay mas grabe 10 times, 1,000 times more tingali nga kalisod kung magpabilin ta nga magdumili mo reject ta sa gipadala samahan na mao si Jesus Christ. Basaha ang libro sa Revelation o nako i-suggest ninyo si Mal Caparos karon ang mo senior pastor.
Naa siya karon sa Book of Revelation every Wednesday 2 p.m. Adto lang ang Living Word Christian Churches of Cebu International. Ako yan yung pa-highlight din, makita ninyo. Adto dito every 2 p.m. Paminawa, pwede sad ka mangutana kung nakaidagang mga pangutana. So ako ning basahon ninyo kining warning. Akong Cebuanohon, pero naa din sa English din sa kung nagtanaw mo sa video. Ang kadaghanan sa mga tao nga wala napatay sa plague o sa laing mga sakit, wag gihapon maghinuso sa ilang mga gipamuhat sa ilang mga kamot. Kay wa sila mohunong sa pag-worship og demons, idols nga hinimo sa gold, silver, bronze, stone, and wood. Idols nga dili makakita, makalakaw o makadungog. Mo ni ang pinakalisod kaayo nga sitwasyon. But I am hoping, mga igsuunan, nga mo turn unta ta to God. Ato tang ilhon si Jesus Christ alone mao'y kaluwasan nato ubanan sa tinuray nga paghinusol. Utapos ko sa pag-ingon. Ang tinuod nga magtotoo ni Kristo Jesus, ang tinuod nga ningon Christian gud siya. Mao ni mga tao nga magkahiusa ang ilang kasing-kasing upang hunahuna. Kay ila namang gitugyan ang ilang kinabuhi ni Jesus Christ. Sama na ko din sa company malay. Single ko, pero daghan na kay kong tao sa kong balay. Unong katao, ug 5 ka iro. Nagkahiusa mi. Nga naman, kay matag-usa na mo, among gitugyan ang among kinabuhi diha sa pagka-Diyos ni Kristo Jesus ug manluluwas. Muna nga mo follow nga sa dihang ang the same silang espiritu, the same sa silang pagunahuna, the same sa silang mga pagbati. Okay? Mga why conflict, doon na unity. O usara ang ilang padulngan, manang walay magkasumpaki. Kay bisan sa ilang gipang buhat, bisa pagwabay, musulti ni mo, mutudlo ni mo, makabuhat ka, kay doon na Espiritu Santo nga musulti ni mo, permi, sayop ka o sakto ka. Kay kung magsigit ang pamuhat o mga maayong buhat nga diligikan sa Ginoo, palpak dyan na, ug labaw sa tanan, doon na pinahipi nga motibo, hidden motive, ganahan lang kita masikat. So I hope and to see you more on that sa sunod nga wali. But most of all, kung ikaw ningon ka magtotoo ka, ipakita ang imong tinuuray nga pagka magtotoo. Ipakita nga ang imong kaugalingon dili na ang importante. Ang Ginoo importante ug mosunod ta sa sugo ug kabubot-on sa Dios sa atong kinabuhi. Andam ta mo serbisyo, andam ta mo testigo mahitungod ni Kristo Jesus ug mo sakripisyo kung gikinahanglan kung suguon ta niya. Kay kanang tinuod nga magtotoo or Christian, mao ni silang tinuod nga tao o Christian nga nagdala gayud sa banner sa gospel of Jesus Christ. Nga wa gyud mauwaw ug wa gikahadlukan. Mao na encourage you kung wala pa mo nakasinati ni ining klase nga pamilya o wala pa mo nakailhan nga ingon ana, unahay mong kawalingon. Kay sa ngadto you will find such people. Dili man ang church karon is combination of mga mini ug mga tinuod ug ma-attracted ka, magkahiusa lang jud mo kung pareha mong espiritu. Magkasinabot lang dyan mo kung pareha mong espiritu. Pero kung ang usa espiritu niya, demonyo, ikaw espiritu sa Diyos, conflict yun na sige. Muna nga, maigsuunan, encourage you. Give yourself to the Lord. Kundi magay kakadawat o mga may butang sa ubang mga niingong Kristohanon, ay nagtagtanawa, daghan kami nga, daghan ko ilang, born again, daghan ka giyaw-yaw ta. How about you? Kaya kusog ta mo tanaw sa sayop sa uban, pero how about you? Unsa man imong kinabuhi? Yung kaabutan man kumay ko, are you sure? Do you know where you're going? Kung mamatay ka, may ka COVID or maumsa ka? Do you know? Ginoo bahala na ko, dili. Ikaw ang maghimog desisyon kay sa tanang creation sa Ginoo. Kita ra gitagag intelligence, intellect og gasa sa pagpili himong ba nato siyang Dios, wang yawa ba himo natong Dios.
O ato bang kagalingon nimo na tong Dios? So whatever decision you make, imo ang responsibilidad. Ayaw di ta mamasangil sa bisan kinsa. So nag-hope ko may sunan, this helps you to understand. Kung nangita tag kalinaw og nindot nga kinabuhi, kinahanglan magsugod na sa imong paghinulso sa imong sala o mubalik ta ngadto sa Ginoo, dili bisan kinsa nga Ginoo kadaghang mong Ginoo ning kalibutan na, kun dili ngadto sa amahan pinaagi ni Kristo Jesus lamang. Kay siya lang si Kristo ang napakamatay ug nibayad sa imo, ako ug sa tanang sala sa kalibutan. Ug siya lang ang nagbanhaw gikan sa mga minatay, nibalik sa langit ug buhi kaayo sa matag tawo nga niila kaniya. Kay ang tanag tawo nga mila kaniya, mahadlok na magyud nga mosimang ug mapahilayo kaniya. Mao, ikaw nga naminaw karon, pamilya ti ka, higala ti ka, wa man ko kailan nimo, gi-refer lang ni nga mensahe. We're praying for you every day for your salvation. Na mensahe nga ihatag sa Ginoo, dili lalim, hours of listening. Nga ang iyang mensahe mara gayoy papadangat dili sa tao. So I hope and pray, if you truly know the Lord or want to know the Lord, contact us. Get in touch with us. Wa ka kasabot, na something nga wa ka kasabot, contact us. Di lang ta maglalis. Alang og tawag para lang makiglalis. Di sad ko makiglalis nimo. Until nakutaw ang imong hunahunag kasing-kasing ubot jud ka mangita sa kamatuoran. Then I will talk to you and I will listen to you. So right now, let's just pray and we'll ask God for your salvation and for the salvation of your family and loved ones. Ginoo lang itong amahan. Daghang family nga buak, guba, relationship, kay di jud hiusang hunahuna kasing-kasing. Parehara apelyido Ginoo. Parehara gipuy-an pero perting gubuta. Amahan, nagpasalamat mi nga imo ming gitudluan nga kami day unang magpakamatay sa mong kagulingon. Kami day ang mo sakripisyo una, labaw sa tanan, magpaday mi pagtestigo, mo serve me Lord by telling others about you. Nga dili mi mo apil-apil na sa duwa nga among gisudlan sa una nga daghang hugoy-hugoy, binuang and etc. O Lord. Tabangi intawon ang tinura nga Christian nga naminaw karon nga intentional na ang iyang pagsulod o pakig-istorya amahan sa bisan kinsa. Kaya ang istorya gani karon through internet naman kadaghanan gawas kung kauban niya sa panimalay. Nagampo sad ko kung siya Kristohanon nga wa pa kay nakita ang kausaban-usban intaw siya kumbiktuha sad siya Ginoong Dios. Kung unsay iyang gikumkum nga sala nga wa pa niya buhi ida kanimo. Ug man kung wala pa siya kaila, nangayo usab ako sa iyang kaluwasan sa kaninga naminaw karon. And most of all, Lord, we are praying and asking you sa akong mga kaubanan din amahan for the salvation of our family members nga wala pa kailan nimo. Salvation sa among mga friends, relatives, o God. You know, we are enjoying so much sa imong gugma, sa imong provision, sa imong protection. Ugamahan, we are enjoying so much peace coming from you. But so many people right now as they're struggling, naningkamot pa, nagsimbagay pa kihapon sa kinabuhi. Dislabot mo buhi when the real life is in you. Wala ning kinabuhi o wala sa ilang mga kamot o wala sa ilang mga pangisip na ni Kristo Jesus, your only begotten Son, Jesus Christ. Father, I just commit, Lord, your word ngayon mo ni paabot sa daghang mga tao, labaw sa tanan amahan. Bring about, O Lord, salvation sa tanan nga naminaw karon. O sila nakailan mo, again, I pray for a radical change nga mahitabo sa ilang kinabuhi. For your honor and for your glory's sake. For the world right now need to see miracles upon miracles sa mga kinabuhi nga imong giusap. We are a proof, O Lord,
that you are God who can change sa usa ka buang-buang nga tao, sa usa ka hugaw pati nga tao. Ito somebody nga mobatbat sa imong pulong, Lord, unlikely jud kan anak ko amahan. But I am humbled by the opportunity and the grace you have given me. And Father, I continue, O God, to commit them to you and myself as well, for your honor and for your glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you. O God, tune in, please share and like ni atong sermon, and stay in tune. Daghan ming gipamutang din ha sa Dorb Hope. Sorry, ito akong luha. Pamutang na mo sa kaning Dorb Hope FB page. Turn also to Living Word Christian Churches of Cebu. Banawa niya ang main church. There are many things and activities that you can also join in if you want to, even sa inyong mga anak, especially in knowing more about God. This is a high time right now to know more about God. Okay? So, God be with you.